ang sunod nga hearing sa kaso Abril 23, 2026. Kanusa mo presentar na si Atty. Terence Fernandez sa mga ebidensya o mga witnesses sa prosekusyon. Ang kaso, reckless imprudence resulting in homicide and refusal to render assistance. Moni, bag una ko nahibawan. Wa man ta kahibawan ning nade appeal nga refusal to render assistance sa kaso. Ug mo ni nakabugat sa kaso. Ug kon makonbikto si Sean Andrew Pajarillo, dili siya ma-probation. Kay more than 6 years man ang sentensya. Ining reckless imprudence resulting in homicide and refusal to render assistance. Laing termino ani sa Revised Penal Code, abandonment of one's own victim. Imong naligsan, imbes imong hunungan, imong gibiyaan. Ubos sa Revised Penal Code, buwag kini nga mga kaso. Ang reckless imprudence resulting in homicide naa sa Article 365 sa Revised Penal Code, gitawag na siya quasi-offense. Pasabot, wa gituyo si Sean Andrew Pajarillo pagpatay ni Kingston Ralph Cheng. Wa siya malisya. Pero ang iyang pagpabaya, ang iyang gross negligence, niresulta sa kamatayon ni Kingston Ralph Cheng. So, unintentional homicide. Ang laktod nga termino ana. Napatay niya si Kingston Ralph Cheng pero siya tuyo. Pagpatay yun sa biktima. So kasagaran mahitabo ni sa mga aksidente sa sakyanan, overspeeding, drunk driving, di ka mo tuman og traffic signs, makabligis ka, makabangga ka, kada tungod na sa mga pagpabaya. Wa kay tuyo pagpatay ni bisan kinsa. So ang silot ana, ubos kaayo. Kitawag na siya presyon correctional sa Revised Penal Code. Ang medium o maximum periods, 2 years, 4 months, and 1 day to 6 years. Mao na siya ang rate sa silot. So mahimo ra gyud nga i-probation kay di man more than 6 years ang silot. Pero ang laing kaso nga refusal to render assistance, mao ni ang hit and run factor ini maong kaso. Ug mao ni gipasaka karon batok ni Sean Andrew Pajarillo. Mahimo ni siyang qualifying circumstance sa reckless imprudence. Napakyas ka pagtabang sa biktima, maong pahamtangan kag mas bugat ka silot. So dili na 6 years, more than 6 years na ang silot. Ining refusal to render assistance. Sa ato pa, ang silot, gikan sa correctional level, na up to 6 years sa unta, mahimo na siyang presyon mayor. 6 years and 1 day to 12 years na ang silot. Tungod ining qualifying circumstance sa refusal to render assistance. Mahimo sab ni siyang ipasaka separately ubos sa Article 275 sa Revised Penal Code. Ubos sa Article 275, abandonment of one's own victim is a separate offense. Mosilot ni bisan kinsa nga mapakyas pagtabang sa tao na iyang aksidenteng na banggaan, naligsan o na samran, nasamdan. Di ba ni mo resulta og double jeopardy na maura man ning panghitabo? Ya duha ka kaso ang ipasaka. Doon ay desisyon ang Korte Suprema sa kasong Lamera versus CA. Nagkanayon, you can be charged with both reckless imprudence and abandonment because they protect different social interests. Ang reckless imprudence resulting in homicide mosilot sa pagpabaya, sa negligence. Samtang ang refusal to render assistance mosilot sa kakuwang nimong humanity o civic duty. Susunod pangutana, maka-probation ba si Sean Andrew Pajarillo? Depende rin sa korte. Ubos sa probation law, ang Presidential Decree 968, eligible ang usa ka sinumbong og probation kung ang maximum nga term sa sentensya dili molapas og 6 years. Ikaduha, nga ang maong tawa pa makonbikto og laing kaso. Pero ang refusal to render assistance, maoy, makabugat sa silot. Kung i-apply sa korte ang penalty next higher in degree, more than 6 years, dili na maka-probation si Sean Andrew Pajarillo. So mo rason
ni suway silang plea bargain deal. Okay. Ang tuyo gyud sa pamilya Parillo dili mapriso si Sean Andrew Pajarillo. Andam silang moangkon na siya nakapatay ni Kingston Ralph Cheng sa una siya niya pagpanghimaka. Pero ang ila lang nga dili siya mapriso. Maka-enjoy silang probation. So botong ni balibad ang pamilyang Cheng. Wa pa siya mapriso atol sa iyang pagkasikop. Di pa siya mapriso bisa makonbikto siya sa kaso.